Hello guys, maayong buntag. Adlaw karang Domingo guys. Ting pahulay unta. Pero nahukman na mo guys nga moadto mi dito sa Lagkaw. Dito sa among bukid. Kaya amo ang subayan ang amo ang gipangtanom dito guys kung do na ba in taon kami mahimo adto. Kay sa una-una gyud namo guys sa ara nagitong bagnuta itong among uma. Mao na nga pagsubay nako guys, nangliki man ang yuta. So pag tanaw nako guys, basta muliki ng yuta labi nagnay mga punuan sa kamuti. Unod na jud na. Mao na nga kuto sa muliki nga yuta guys, ako ang kuhaon kay basin og bugtukon o bukbukon or makit-an unyag mga manok at tuhibon. So akong gipanguha mga dagko-dagko na guys nga kamuti. Kay sa ako pong bahin kung pastilan kung maagianig kuan balhiwog kamot na maunhan ta ani. So nagkuy-kuy ko guys. Nakikita gyud taon ko og unod sa kamuti. Aron akong lipaya guys. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo kay nibunga jud ako ang gitanom. Pila ra ni kapunuan guys kay ako ani tanom ko aning dapita kay basin og makalampas pod mi makapabukad na pod mi glaing kamutihan. So kani siya mura ra ni siya og kanang pang kuan ra ni siya ba pang similya. May unod atong pika katon. Nananom ko og kanang unod sa kamuti guys diya sa mga pat. Ya ako lang gisiding dito sa bukid mo ni siya karon ni dako na si Dia. Unya mas gusto ko kung ako'y pagbuton jud padakon pa jud dinako ning kamutihana. Ambot og matuman ba ni guys kay kuan man ning amo ang trabaho gabugno man eh. Murag mo ilog pud ag mga panahon. Mao na nga panahon re agdon ani guys kung maka pabukad ba ko aning umana mo. Kay sa adang Sabado ug Domingo din naman mi halos katuman ani. Oy Ginoo. Mao nang pag ani gid nako karang dapita arang gyud salamat sa Ginoo nga nakita gyud nako ang bunga sa akong hinaguan. So makatawid gutom na ta ani guys oh. So kung magtanom ta og mga lagot mon makatawid gutom na ta ani. Di nakaduwa mis paniud to guys. Wa na mi manguli. Unya nagsindaan pud mi ani og kanang lampas pud guys kay ag sa ilalom kamuti sa ibabaw mga nanay habog nga mga sagbot ani amo nang gipang tup-tup na mga kahoy sangan kana mga salingsing sa kahoy. Dili ka tambalan og ang ato ang kalipay guys, dili ka tugpangan og laing butang nga atong kalipay nga atong gitanom na munga jud. Salamat jud ta sa Ginoo ani. Nahinumdum mo guys akong giingon sa una guys nga mananog kamuti nga muliki ka para sa are mo ka para are. Mao ni guys nangliki ag yuta. Makita na to guys nga ang yuta muliki labi og kanang ting-init bitaw kay nang papangamutihan ako ron guys. Tiuwan ni. Pero bisan pa na niliki jud gihapon. Pero ting-init arang mangliki kay ang yuta ani guys. Wa man ta ko mga muti ani. Subay may ito mo apong lamingan daring na may magigamang lamingan. Diyo ang mga kamuti ba mong gitan-aw ora magnain ng liki di ang gikuy-kuy. Ano unod bandi ay as ikaduhang tanom to dito sa lamingan. Ang dito sa kawayan katong itong bitaw kay nga yuta nga kuan sa kawayan
di na uban. Mao ni siya na ako aning dapita. Mao na sus ginong naliki gadyo di pod. Gamay ra ni guys. Pang seedling ra man pod ni. Wa sa mi manguli ani guys, galampas mi aning kuan sa gikaingon ko na sa unahan. Ang ilalom kamote sa ibabaw, mga salingsing sa kahoy mo ni nga mo ni siya dagway. Mo ni nga amo ni siyang gilampas-lampasan guys kay aron makiginhawa ang kamote na sa ilalom ani. Pusog man kay mo turok ni mga salingsing sa kahoy. Mo na matabunan. Na ilalom kamote guys Mo na nga kini nilampasan ni mamatay naman ni mutihakaw na pud ning mga kamuti ani nga naa ning ilalom. Ano kun kaayo guys? Bahala way unod guys basta ka naay gay bitaw. Kay pwede kakuhaan na nimo mga seedling, sidya. Mga laing-laing klases kamuti ni guys, tisok kay aron makuhaan lang ni siya og mga similya. Kay lisod kaya ni mga similis kamuti karog mawa. Tagsanam ko nagtanom kamuti guys. Kasagaran sa mga mag-uuma ron, ang ilang mga anak nanarbaho na sa gawas. So ang nabilin mga tiguwang na. Di na kaako pagpanguma. Mao na nga tagsa na ta kayo makakita gauma karon. Kay ang ipakadak-an ang mga bata tuwa sa gawas. Anugon kayo ang mga gatiwangwang ang mga yuta guys. Naunta kung umaga joy saligan. Di man tagutumon. Mananog mais, kamuti, saging, nanay basak, humay. Yanay manok, nay kanding, nay kabaw, nay baka. Manay lami sa bukid. Dili tanan gyud maghurot atong gawas or manarbaw sa syudad. Kinahanglan naapoy magpakabana sa ato ang yuta dito sa probinsya. Kay unsaon na lang ug wa na gadyoy mag-uuma. Patra ko kabuo. Nalingaw akong anak guys. Nalingaw siya nakita sa kamuti. Kaya dyan nangunay pagdungag. It's tak tanan kay may subrada doon. Kani siya. Sugot ni siya kamuti rin ang kanon guys, no? Sugot arbat burato. Kaya dyan nangunay og pagdungag. Kana si Emi kay murag din nga unog duma. Kamuti, balanghoy, may gadahan niya. Basta namin sa bukid. Duy ihumol kita nang Ano mga dagat nun guys, pakiduma jud. Sawa may duma dito sa bye-bye. Andiyan nang nadagko kay Yun ani jud among kinabuhi. di na ugasan kay ron. Magpakabana jud mi sa mga lagutmon. Yang gipili ang gagmay pag unag dungag guys, gibilin niya mga dagko. Bong ano, gahian tingali. Ya siya po'y galihi-lihi ani guys, ibutang po niya kamay. Handog lahat mo kaong ana. Kamayan niya gin dinungag kamuti. Sagdang na nahos siya. Wala laa kasamo. Noon sa Alex. Ug unsa iyang estilo katawa. Paborito ni na. Katawa si Jabay. Sugot si Alex ana og kuan. Balang ho, pero na bisang pag usang simanang kumaon. Nanay unat bulang hoy. Grabe ganahan sa nung kan kay kani jug balang mo Nang lagi. Bulang kamo. Uy, pwede man to kuha na po ninyo tog kuan. Kanang Sa di sa kay aron kuan. di ba kuhaan ang palwa itisok na pod. Dabong pamuna. Mao naman na si Jagod. Buhi naman na. Asa kutob tong ikutaya nga kon pa. Abot sa na ini. Aram mo gutong daga usam mo gutong rolyo. Mura man. Ha? Mura man. 300 meters. Mura man to pilang lugar sa mong galiko-liko. Okay. Kawate. Bala. Mga asa man na karang masuruan kay baga ko masurunaan Wa pa makuan. Doy. Asa? Di Lex. ana. Olex. Wa pa mabasbad lagi ag kuan. Ama aba magibangan pambuto si Lupin. Ah. Si Lupin, nagisod si Lupin. Mm.
Pamina mo ano. Kamo man kay namalit ana gimetros din na pagpalitan sa. Isang roll. O isang rolyo di 200 ka pina ka metros. 300. Abot na mo na ani. 300. Asa man po na connect. Ani. Diba asa kon magtumoy. Atos mangga dapat. Uy, Uy, kaabot pa. sunog na gatong atok. Tayo no, sustainer to dag. Atong payag eh. Sus. Mamaot yun eh, huna-huna, basta kalibangon ako. Sana kay unahon na ini, kini bakahang ampuanan na eh. Kalibas ning pungko-pungko, tatong kalibunag, na pala may banakon. Ay, simbak to. Di na kano ni lapok na luksok. Diyan na ko, kaya panitan na bitaw na. Uy, ako mukha og kamuti ha, di ra ba dyan na panitan. Limpiyuhi dyan na, dito nagkaang panitan na. A few moments later. Luce? Ha? Luce. Kasi tanan? Ano nang babawar lagi? Oh. Pag-ari pila, 5. pag ato, Sobra. ha? May sobra. 12, Ito? ito din na to. Ito ba? 5 man ka. Pag-ari. Alex guys nga katong host gikan dito sa Limokon dito aring Udyom ikonik ang host kay nipalit mag-host si Ma'am Bilin ibutang diri sa area sa iyang area ani mauna nga basin ra guys ug maabot ra ang kuan host diring dapita maka gama na taglamingan ato nang ipadayon pagpamuhi og baboy ning dapita guys kay anugon kaayo na ay lagkaw na ay lamingan na napoy tubig so pabo na kaayo kung magbutang ta ani og kanang butangan nagbaboy so manghinaot ta guys nga way mga kakulian ang moabot nga ang Ginoo maluoy jud nato nga maka-project yuta ning dapita bisag dili ato ang yuta guys basta mananghid lamang pod nananghid man pod mi kanang inubanan po sa mga pag-ampo kaluyan ta sa Ginoo nga maabot nato ang atong mga pangandoy. Salamat kayo guys sa inyong pagsilip sa akong video o manghinaot ko guys nga kakuhaan po dig mga maayang pagtulunan ngadto sa uban nga ang pagpananom dili imakuli labi na og naa kay dakong luna sa yuta ug ingon man kitang mga ginikanan atong gihan atong mga anak kitay magsugod kung unsaon pamuhat-buhat, pagpananom, pagpamuhi, kita joy magatudlo ngadto sa atong anak puhon sa ila na unjang mga kabuhian. Mintras buhi pa ta guys, kinahanglan jud nga atong ipaambit ang atong mga kahibalo ngadto sa atong mga anak. Mao ra to guys, salamat og maayong udto kanatong tanan. Bye-bye.